Nanawag si nanay guys, kay nag-uus si siyang ati. Kay gapon ko no, di makontak, nag-ring na ko ng cellphone, jaway matubag. Diya ganiya, nanawag na ko na po si Diya, ako na po matubag, nagsigir ako ng ring. Basig to sa ospital. Grabe o nilig man. Kasadaan man. Basta na si Krito, manilig na. Hoy! Huy, Karin! Yang utok ba maragalig ka ba na kinitaguan ba? Ini si Krit. Si Kritong malupit. Brum, brum. Ala na ni dugdug lo, ngislit jud mo. Tricycle ang iyang hanap buhay. Tricycle driver sa umaga, mamayutay sa gabi. Aman na jud ko panglaba. Diya si Jun to ana, ning pa na si Jan, ning biyahe na. Ay Bea J Daron Day, happy 14th birthday. Manginaw ko nga malipajan ka si mohang adlaw karon unja. Tagaan pantakang daghang birthday mabot sa imuhang kinabuhi ug mahadjong panglawas permi. Pagamping sa kanunay kauban sa imuhang pamilya. God bless. Love you. Hi guys, madjong buntag ninjong tanan. Ako na pud ni si Jinbers. Welcome to our channel. Mga musta sa ko ninjong tanan guys. Kamusta namong tanan diha? Diya kami dari okay rami. Ako si Junjun ug sigiyan okay rami permi guys. Diya kamo manginawot ko nga okay ra pud mo. Diya na mo sa maadjong panglawas sa kanunay. Diya magyamping mo permi o gasaman mo padung sa inyo ang mga lakaw-lakaw sa pagsud ninyo sa trabaho. Magyamping mo sa kanunay. Diya guys, mapipagmanahag panglaba. Nang laba ko kay labon init na. Kay karong Lunes mo lakaw minigiyan magtumi sa syudad. Kamirang duhag si Junjun ibilin kay di man pwede bidyaan ning bahay kay luoy man si Mingkoy og si Pangit way magpakaon. Adto na mo sa tiplor ang mga bisitaon. Diyan ang laba ko daan kay hindi ko gusto maglakaw-lakaw nga nay mga hipuson mabilin ba. Gusto ko na nagbalik way labunon nja hipos agbay. Mo nang limpyo ko daan diya nang laba. Diyan mo pa'y paghumanahag panglimpyo panglaba diya na ko dari galingkod-lingkod ko. Nagang gamot na nga las-las na pudog nilaba hapdos kay nagaba magangwasing na nangalaslas wa tay mahimo kay ingani magajin nga teang kinabuhi inahan la bandera kusinira kauban naman na sa teang kinabuhi ng manglaba maglikliok daning bye. Nanas Junjun guys, kauli na magalas 12 na sudto. Nagdara guys siyang luto na daan, nagwatuwat kung nailuto nun. Giyan. Nagmudjol. Nakaidlip na lamang ko ginuwat-huwat ni Jan. Dara man dahil si Jan luto na. Gikapoy ko ng laba. Hindi, dako dari wa mo ko laing maabuhat. Minaw-minaw po ko tindahan ug nay mamalit dyan. Nakatagpilaw ko. Karidjet. Nakakaya kang hukaran. Pinalit guys, palidya, atay, ug munggos, ug spaghetti. Mga pa guys, paniudto. Sige yan kay ninguna naman si Zag karon nagluto si Zag. Kuan, pansit kanton ug itlog. Ama namig paniudto guys, diyan pang video ganiya kay nanawag magkalit si nanay. Nanawag si nanay guys kay nag-uus si Jang ati. Kay gapon ko no, di makontak, nag-ring na ko ng cellphone, jaway matubag. Diya ganiya, nanawag na ko na po si Diya, ako na po yung matubag, nagsigir ako ng ring. Nangutana, huwag kadus ako na may muad to ni Ate Flor. Sunod si Mana to, anak ko buhol. Patay, nagadya maghilak. Patong ko kung Mindanao. Giyan rin bilin rin. Hindi! Giyan! Oh, Nakadengag ka gaya nga ni Papa to kuno sa Mindanao ay karo kuno mabilin dari. ako ra? Oh. Okay na, layas mo tanan, hindi ko mahuli ha. Wow, nabuntas ay ka na. Isming ko sa samok ni Giyan gamud jol. Ako ni Mama Sairo. Mga galing jutol. Brum brum. Sakay mo nang
Asa mo nang? Di man mo tingog. Diyan na rin pagkajigaban nga murag amang. Luwi naman ang bang driver na. Asa mo? Hindi na mo tingog. Sumangin lang magin. Hila na pag-ingan nga. Dili sa ako masakay Di dong. mo tingog sa. Hindi mo tingog. Luwi lang mag driver mo nung pag Amang. tanahon na magkamurag ka ng wakita wa. Di ra ba sila kalakaw boy driver? Asa makadto na silang atuan og wapay driver. Kaya nabitaw ng usahay nga. Mga tumini Junjun sa kananay lungsod dya. Nay manggiatang sa kalsada ba? Da muingon si Junjun na. Nang asa mo sakay nga na pangutanon kay basin day pagpasahero. Di man mo tingog. Maglingiw-lingiw ra. Pila ray pag-ingon nga dili doy hinara ko giwat dari. Mapalaw laman ang mga driver. Mingkoy. Patagad ni siya. Nagpatagad na po si Mingkoy oh. Tanaw ra guys, Mingkoy nagpatagad. Isa. Hala, sige, masakitan ganina sa papa na. Patagad ni siya kung wabot ko. Ganina, sige ra ginagtak-hinagtak. Ginagtak mga ganina. Mingaw ka? Mingkoy. Na, sige, matamparos jud ka. Sige. Puta ng papel. Papansin, si Mingkoy, papansin Din ni na. kanina nag-standby di siya. Sa tindahan. Sige ra gigda. Tapos tindahan na, dastiris, iglang taos karsada. Duwa na pa na mong ballpen. O, duwa lang yun ng ballpen ron. Sige, duwa yun ng ballpen. Si nanay, mag-uwanon dyan sa nanay. Sa una pa. Huwag mo pagpasupas mo sa iyong pagkaon. Kaon di mo sakto sa oras. Di siya na mahimo, di makatawag sa mga anak. Nagmingaw, ni nga, basta siya nga, di dahil Monica makauli isang birthday. No, uy. Hindi pa siguro na makauli pag birthday nanay kay banan pa ba dyan ni Jagijang anak magpa-vaccine. Napa ba dyan si Kandos. Gimingaw dyan nanay ni ate. Anong madlok mo pa-injig eh? Maglok si Jagijang isa magpahinga na rabutos nanay yung ban ba kuno kong bakasyon. Hindi na gyud makauli diha. Kaya po na lang na mabilin din sa mua. Super klase. May klase. Kinanan ba dyan na siya nga magbakasyon takitang tulo. Siyempre, ni tao diri sa balay. Pag mudjur man ko. Papa, di na uli-uli gusto no, di na balon ko awa na. Balon di malingala mo kadung balon. Kung muli baon ra ko para dito pamasero sumangin. Guys, sumangin ko na. Tapos nanay kay abiraban ni Jag uban kagi. Super klase. Kay gimingaw na to siya nimo. Yung pwede biyan ako. Maganda mo rin sila dito baboy gigilitsunan to ka. Hala. Pwede siguro muli ko, tapos balik na yun. Ako ra usap. Yeah. Eh, gawala sa module pa, mga Pasko. Alo, si Papa, di ba yung basta man polybaksin, kung makatravel na mga kusa, kahit ako guto dito ba. Kajot, tragot. Muli ko before Pasko. So, ito naman ako bata. Asa mo sakay? Yeah, talo, tigabot ni Muglok, sakay kagabal-habal, pahatod kag kurtla, ito na kag tagbilaran. Tukas. Bulhabol. Balhabal may sakyan kung gikan sa Kurtis. Ay, gusto sa loob siya. Ay, di oy, sa loob, tanga. Ay, kurti. Amo tag kurtis. Sa loob, din o. Look, managpa na itong ano. Look. Ay luok. Look, ang donggo og katong kuan, speedboat. Nanay luok. Lubog man ni. Tagbilaran na manggon. Luon. Dili, oy. Luon. Look, gusto dito. Kakala mo ko. Kasi sa dawis. Nagabot ni mo sa Loon. Nagabot Sakay kagabalabal, parehantod kag Kanang gikan tagbilaran. dia ba gikan dia. Duha man na. sa luon. Luon to tangi. Duha ang sakyan diha, piri og katong murag speedboat. Oh. Adto sa luon natura kas tagbilaran kay nagdungkos tagbilaran mo sakay ra Ang sakyan mo katog yung barko ayaw tong mga bangka-bangka kay sa luon mo yung bangka. Katuloy nga tag isa dyan nakita rang duha. Tagbilaran man to ni Barko sakay man na to. tag tricycle pa dong dito sa daw. Diyan malamang kabot na kagluok og dawis. Labang good to ta. Parang kaluoy. Parang kaluoy. Sa gluon, Nagabot oo. na sa luok dya. Sa dawis kuno. Nim sakit gabal-habal. Sakay kuno gabal-habal. Asa ka pa dong. Mo na muli bol ya raw sa mawala ron ta. Dili ta kasi pero katuod mong ko si Tony mo na ko bata. Muli kag buhol asa ka ma padpa. Mo pay pagdunggo ni mos barko mo sakay na kag gabal-habal at kag luok.
Nakita ba? Nalayo ko nagalit na ka. Medyo malaman. Arang lipaza jud tong tatay katong tay mga nakauli ming tulo. 2017 pa to. 17. Kada tuig ba ta magulian sa una. Karon ra man tawa nakauli na nagka-pandemya. Di, pila ka tuig ka dito sa katuig. Depende sabot. Una, magsige na siya latagaw dito at tudtog manguhag Unsa? mga tambis ba karong mga mangga. Ikaw ulit rin mura nagkuha nono. Itom na kayo. Pre lahi ra ba jag kinabuhi dito kay sa Dani. Kay sa Dani ko nara ko dani sa birmi sa bahay. Alam masigag painit-init dito di. Dito lahi naman dito kay na may kabauhan dito. Sige. Na may Sino ka kalakaw-lakawan. painit-init? Kanog. Siyempre mato ko muadto ko kabauhan manguhagutanon, mangutan. Pag ang pingin taon dito dahil ay ito pasag din ko galing kaon ka sa saktong oras. Tulog kang sayo. Tug kagalas 2 gabi mahaw kagalas 11. Ay sig pandisco dito, basig mandisco ka dito. Nadidis ko nga na may pandemya. Nagidisco Kati. Yung disco. Pero disco jud ni kami man nagsuon kay kami ra man. Tumagi. Inom na sig tuba na po dito, kaya mo yung bantay. Di na to boy, labir na bir dito katong Pero namawat. nabir man ko may usap Katong. dito. Kuan day bin. Para nam dito ka ng mangga. Kamote. Mangga santol. Kaya balang araw, Idi 10 ikatiguang years. niyo mo. Idi 10 years pa 5 years muli na, si Mama 5 Dre. years. 5 years. 5 years sa mamunga na. Idi 5 years pa muli si Mama Dre, college na ko. Tanong ka dito, nakadari nagpudyo, hurot ug pangawat nimo ang Hindi, siyempre, niguli na to dito. Di, nakay kanong mangga. Naman si Uncle Roy. Santol. Mamusil man to si Uncle Roy may awat. Mamusil man to may mga awat to, giapo yung awat dito. Muna kakagtagon. sa medyo kagawan. Basig na guli na danig nadagtam na ko, mo na kong palayason. Nadagtam na. Kano sa kako na puti? Puti naman ko sa kamera. Lahirang kinabuhi dani kaysa dito sa Bohol. Lami dito sa Bohol kay dagang mabot-buhat na lang kinabuhi dani nara ko sa bay pirmi. Sud. Nindot na. Way baog. Itapo yung juhang bukid piso may pliti. Langit na. Layo Nagawa ang po manok. Kira man ang buhol manok kay bisag bukid ba patag-patag ilaw kay muram. Taas mo kayo, Putong Dre. na langit. Ilaw po itong ilang bukid kay mutukat ang kailanat. Doon lang mga dyan ang injuhang bukid. Ang banana siguro ko sige bao dito. Nanong katao di aga. Imot-imot na kay mabidyaan na ni. Anam naman kasal. Gunit mo rin, ano? Ting tididing! Hindi anay mabidyaan guys. O kama, ang wa mang problema si Papa nga ikaw raw sa dito. Ang iyang gikakuanan kay siya raw sa Dre para. Alam mo na. Namisiwas pa. Oh, Lalo na. ganan mas papa. Yeah, grabe naman mo. Demonyo yung mudag ko. Nag-street na dala na akong gikuan. Gusto gid mo muliko. Bantay lang din mo. Baka magsisi kayo sa huli. Oh, Oh, sige. saman. Sige, anday po daw. Kasi kung manungong siyang papang Jerboy sumugod. Ako na. Mura mo na siya si Kuan. Si Harry Potter sa lamin. Lingin kayo mura ng itig piso. Kuna po. Ingan na batos tatay nga. Anja mo sunggot si Jun nga. Duhay-duhay ra ba kadari? Kalipay Junjun pa. Ay tay, kalipay ni Junjun ni tay. Ana nga siya na siya tayo kay Diri lang badlungon mo kay nagirigod. Badlungon naman akong anak, makagwanta kay ka anak. Oh. Sa una kay maldita mo. Tanawa. Ay na. May problema na John, basta pinakani wala na kay gusto sa kong anak, wala kay pagigugma, iuli laman diri ay lagpasakiti. Ay sa. Uli enti ka biyot, pwede mo di uli. Ay ako na ni uli tay. Karon panahon na din ako mabalik. Tay.